ang kuan day ba karon pa ko kadungog sa balita ganina ang 100 day na years old tagaan day kwarta sa gobyerno no pilap to 100,000 Na may nagpaabot ang 100 years old nga naglisod na may taginhawa nga hapit pa ta 40. na akong lola kay medyo arangan man to akong lola si magkaugulay good maabot ka 100 years old kasi ka kaugulay mga prutas ana ba vitamins Di na kita maabot anang kanang 100 years old kay ano kabalo na biya juga to atong kahimtang no na nga pobrehon na ta no abot tag 1 year old 1 years old 100 years old uy Ginoo ko issues sa tuang ungo ta wala pa nadawat wala pa natugikuan wala pa inidawat sa tunggahom mong wa pa namatay wa pa namatay so kung pobre ka Kung kung pobre. dato healthy living kung dato healthy living ra buang na sila no nangi po day ka kay ko yan pa ni pagkatitir mo ta ko nya wala man na ano wala man kung sa so hi dong hay dong dong tinaw pa kay mong ihi dong nangi day mi dong gusto ka kanang sweet dong tamis pwede siyahan dong kay diabetic man siya dong ali dong mangihi ta dong awa mong tinaw kay mong ihi dong tinaw kay dong promise dong tinaw kay ni dong tinaw pa rin sa imong kaugmaon dong ali dong dong sige na dong ali ba sina dong andam kong mutikay ang dong ali dong dong ali ba ali dong ali dong ali ba tama na ay